Hi, hello, may buntag, may udto, may hapon yung tanan mga bayat. Kung asa man mo na himutang karon, may paglantaw na pod karon sa ako ang video. Sayo kay nakamatayang yung silingan karon diri sa laing planeta mga bayot. Kay maghanda ko aning ako ang maayong resipe karon. Kay sigon pa sa akong mga kagupa na kuno miduha ka buk bisita unyang hapon. Unya kanila gipong nakabinalayay sila og murag kusinera. So min request sila nga magbuhat kuno kuaning kalanuna. Actually kaning kalanuna mga bayot, nakabuhat ako ani kaniadto. Unya pagkaon nila gilamian sila mo nang pabuhaton na pud ko nila karong adlaw. Wala ko nakabuhat ani kaniadto sa mo ang panimalay mga bayot kay wala man ni kaniadto luto ra man gyud among madali kaniadto den tosno og una sa ginamos mga bayot fights na kayo. I-flex lang din ako ning dukot diri mga bayot. Kani ding resipiha mga bayot mo ni gitawag nila og sushi. Kanang rice nga ako ang gigamit din na sushi rice na siya den akong gibubuan mga bayot og suka. Ang suka nga ako ang gibubo dili suka sa lubi o dili tuba o dili bahal ba. Kun dili sushi rice po na siya mga bayot. Ato ra nang i-mix din na mga bayot para malukop na tanan ng mumho din ha og kabasa. Ang suka di mga bayot gitimplahan na nako tug asukar o gamay nga asin. Kaniadto mga bayot ang stick sa kawayan na mo sa una mo ay gamiton sa kumama og maganggang na miyog saging. Diri mga bayot kawa may saging kaning stick ka sa kawayan mga bayot gitahe giporma og square then gibaligya. So ako din ing poston din og cellophane mga bayot para dili na mo pilit unya nang ato ang luto din ha inig ato nang pormaho na siya og sushi. Dayon kani mga bayot mo ni gitawag nila og hapin sa sushi rice. Pag simot ani nako mga bayot mura siya og baho og isda. Abi na akong sa sapatos ra ni siya pakapin aman po na ni Drisya sa sudlanan sa pangputos ani kalanuna. Kani paggama og sushi mga bayot mura ra pug kaani og gagama og budbud ba or mura ra pug kaani og gaputos og budbud nga imong ibaligya og madomingo sa tabuan. Galing kay katong budbud mga bayot dili na nimo ikatag ang luto. Porma ra nimo og oblong then pusto na dayon. Pero kaning sushi manggod mga bayot imong ikatag-katag ang luto para maporma na siya sa imo ang ganahan nga shape unya. Kaning sushi nga ako ang buhat ka design karon mga bayot. Lahi ni siya akong ipagawas ang luto. Dayon akong palamanan ni siya dinhi og shrimp. Heidi ay sa ako ang binhi nga nagpanglingi o nagpaniplat ani akong gigama. Kay feel na ako mga bayot ganahan siya mutabang pero kanunay na ako siyang gisitsitan. Kay imbes mutabang siya aron madali may hinuong malangay. Kay kana iyang pagbuhat gikumot-kumot man niya unya daghan ka siya istorya. Mao nang giingnan na lang nako siya paniid na lang din ha kung sa gibuhat sa imo ang inahan nga gwapa. O diva mga bayot naglukot-lukot na ko din mura ko galukot din og banig mga bayot nga gikan higdaan. Kaning resipiha mga bayot ako gyudita ng kiay. Kaya akong mga kagupa busy pud sila og pangitaw kung sa ibutang nila silang lamesa unya. Atong una mga bayot pagbuhat na kuaning kalanuna mintabang nga akong kapika sa ilong og slice ani. Nya karon kay wala man siya di na lang ta magproblema di na ta mangita nang wala ato na lang ni direct slice on og mag-inusara. Human og slice na kuaning mga bayot ako na ninyong ipakita og unsa nga ako ang gipanggama nga resipe. Ayaw na lang ko ninyo i-judge kay dili man ko perpektong pagkakusinira. Alas 11 na diri sa gabi mga bayot murag wala na insak ang ilang gikaon ganina nagbuak na pug ko dinhi or nag-slice na pug ko dinhi og karne mga bayot kay muna po ni akong ilunod sa landahan unyang taod-taod kay perte na pong gutoma mga bayot. Unya kaning kutsilyo nga ako ang gigamit mga bayot murag hait pa akong tango kumpara ani. Nagkinahanglan gid unta siguro ni og atsa kay di gyud madala aning kutsilyo ha. Kay frozen magud pug kaayo ning karne ha.
Mao nang nagkinahanglan gyud siya sa power ni Celestina. Charot, lupig palagi oy gabuwak og lubi ning styla. Nga kung itimpla ra dayan ni mga bayot, unahan lang nato nagbubo dira og asin. Kay aron mas gadas-gad po na isunod nato ning turmeric powder nila. Dayon malimtan na lang ang tanang seasoning ay lang yun ni kalimti ning black pepper dire kay mao nin makapawalag ang hate aning karniha. Kung sa atuwa nga atong kumot-kumuton kanang kinagod nga lobe dinhi mga bayot karne akong kumot-kumuton kay way lobe diring dapita. Wala koy foil nga ihanig aning fan karon mga panahon na mga bayot kay nahutdan ang among hunos dinhi og stock og foil. Unya maluto ra man gud po ng karne og way butang-butag foil dinha. Ang kapan lang nunya kanang atong mga kulamoy og maghugas na taan ang fan mura og lubot sa mungaan manguyos. Tayo man lang nato na dira mga bayot karon dili na mapagod niya magpanawag na nato og maluto na. Gipaulahi din ako nigluno ding potato diri mga bayot kay ug ako manggod ang idungan mauna manggod kaluto ang potato kumpara sa karne. Nya ganahan manggod pug ko inig itunol sa lamisa magdungan ni silang duha. Nakamata na din niya akong binhi diri mga bayot og gigirahan siya og pabutang-butang og pakuan ng iya ang kalikuran mo nang gibutangan pod sa iyang inahan. Unya dayog hangad sa TV mga bayot gingan ako mga na may nagpanglingaw ni siya. Kay musayaw palagi kuno siya. Kay nakadungog manggod po ni siya dinhi kay ako mga kagopa nagpa-music man pod. Sunang laba na pug ko mga bayot ang layhay ta mga bayot. Sumuni akong nilabhan karong adlaw. Nandagan kay mga basura mga bayot o murag kaning second floor siguro na mo dire murag renovate sa ilang balay ba. Mga basura na siyang naadala sa daplin sa karsada mga bayot. I-pick up lang na siya unya din ha sa garbage truck ba. Manawag lang na sila. Pero another charge na po na ka. Walay libre dire mga bayot. Tanan kwarta gatuyok. Tulog og kajot niyong silingan kay murag nanguan na maol paol lang ako ang kumingkingan og binuhat og recipe lagi mga bayot. Pag mata na ko mga bayot, nagkahuna-huna ko nga daghan kay kog labhunon. Akong di tapon ok dito sa kilid sa amo ang drawer ba. Gisulod pod og kanang para sa labhunon gud nga bag mga bayot. Kani adto ang amo ang sudlanan sa labhunon sako og dili kuan bukag kay mao may available sa amo Tantawa ako ang bugas-bugas mga bayot murag nani kay ibog ba murag gugma siguro ning wa ka hungaw anang mga gwapo nga makit-an ako sa gawas mo nang wala ka buto diri na lang sa mo tungtong sa ako ang kuan ilalom sa ako ang mahiwagang nga bil tugnaw kay mga bayot mo nang murag nangorob-kurob ko ba tugnaw kay sa gawas pero init biya mga bayot ha. Palantawon ta mo sa among weather karong panahon na diri mga bayot ha. Namuyos ako ang kamot mga bayot okay. Bisan og hayag sa gawas una ay silang sa adlaw sa gawas perting tugnawa lantawan ninyo. O diba mo na among weather karon mga bayot. Init-init pero ang hangin pero sa gawas mga bayot perting tugnawa kinahanglan jud ka pag jacketin ana ilang porma diri mga bayot oh. Mujuti na tong bayhana. Available pa ng bayhana mga bayot. Gingnan ako na ako ang kuan, kapika sa ilong, nga mo pa'y ipapangasawa sa imong brother. Isos Maria Josep kay, di mo po siya ganahan mga bayot. Na mapilit po ni mo di ganahan ng laki nga. Di man po ka makabuto mo na ipangasawa kay di man ikaw makigdulog. Siya man. So nagluto rin ko kalan ni Karina entre mga bayot. Kanang puti na kuan na siya patatas, akong giraspa, then carrots, then ay gamay nga pasta. Ilata na dahil po ko din hiog pako sa manok. So iluro na nato na siya mga bayot. Karoan, maluto na siya. Mga nato na ng asinan diri mga bayot. Aron mula sa lasa ng sabaw na inighigop ni Karina unya. Mo nang akong giraspa ng carrots ug patatas mga bayot para matulon rin ni Karina ba. Unya makaon po niya tanan. Kay ako mang slice na siya mga bayot. Dili mo kaon si Karina o mo kaon man gali pero gamay ra ba. So unya na inig maluto na gyud na tanan inig dayon naghaon akong butangan og gamayng slice nga butter para ulami-lami pud siya ba. What is that? What is that langga inside? Put here inside langga. Put inside. Very good. Oh, Thank you, Langga. Thank you, da. Prima, chica. Close, Langga. Very good. What do you want to eat? Is it you eat this one? You eat this one.
Hi, Pooja. Hi. No, no? But what you like? Look at here na. Laga! So, diri na ako. Tapuso na akong sitsibrit si karong adlaw mga bayot. No? Salamat sa inyong paglantaw. And don't forget to subscribe my YouTube channel. See you tomorrow. Bye-bye!